Hello! What's up guys? Nami karon sa SNR uban akong mga amigo. Si Sean og si Queenie. Hello, what's up? Sean, what's up? Queen, what's up? Sige. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Check lang. Ikaduha na nina ko nga suroy diri sa SNR. Pero atong last time wala ko nakakaon. Matong gadumot ko essay. Ito. First time pa ninyo makakaon sa SNR, Queen? Oo, this is my first time. Lagi. Gusto ko. Sean. Ikaw, Sean, nakaon na ka diri? It's my first time. First time po, mga first timer dito. May nakakaon ako sa ilang pizza, pero wala pa ako kakaon sa ilahag yung lugar nga kanainit pag ito ang pizza. Pag abot sa pizza, kay mabugno naman good siya. So, bawal daw mag-vlog. Bawal na? Good. Good ka balo. Bawal daw, pero di ko matuto kasi. Ito. Lain na gumot do. Medyo humot na siya. Oh, marag macro. As in? Ganahan daw siya niyan. Ganan ka na. Parang pang-adventure ba? Magamit na nato sa vegan. Ano sa daw itsura dre? Pakita daw dre. Para kang limitan. Mura ka naman ng nambal bitaw. Ay pila pod na dre. Pangit kina ay glass. Parang sa mga Mura magkuan. green Mura forest magkan. yun Eh? Oo. Awan ko bakit ay kasi sa Korea at saka sa Japan, number 1 yung pepero, number 1. Binasa ko lang. Excited na kay kumukaon dugay kay mga buta atong kauban do. Asa na ba to sila gibutang ni Lord? Ito. Magtatana sa tagpagkaon palitagot mon. Uy, tanaw kita sa ilang bakery, di ba lami kay dadto? Queen, anong order mo? One eternity later. Sana, congratulations! Oh, ano ta? What's that? It looks delicious. Pipi. Tanaw yung manok. Wow, ito mo ilang manok ba? Oh, game.
May yabo din ni ba? Tara! Tapos naman yan. Ay, tapos na? Ah. Init pa? Naku, kaya ang first slice, no? Okay, no? Alright. Kunin mo na. So, doon na kayo ang terminal dali, di ba? Walang pork. Diba daw? Alam, free pork on daily na kayo. Wala mang pork ang iba. Kalimot ni Queen, sorry. Yung salami, pwede kang kumain na. Ay, yung salami ba to or pepperoni? Sige, nakalimot ni Go. Ay, ito sa akin yung walang pork. Juan, Sige. paano si Kemi? Paano siya? Compare ni. Hi, Dons. Sabi mo yun. Ganina nag-ulat sa mo actually. Edit mo niya. Manamig kaon, mana lang inabilin. Pero teacher sa inyo. Hi, Dems! Happy birthday and I wish you luck there. Dili mag... Dili mag... Hindi ko kabalan sa kain. Stop.